Dear Jesus, hear your church, your bride. Jesus, my shepherd, when I wake up, you are aware of me. There is not a single movement I make that is hidden from your sight. You know the challenges that I will face and the battles I will give into. Jesus, I ask that you go ahead of me. When I am prone to wander and forget your way, will you lead me back on the path of life? Where I am tempted to show impatience, where I lack love, and when my attention is captured by lesser things, will you draw me back to what is most important? Jesus, I am assured through your word that you are my shepherd. Jesus, my Lord who forgives, my heart can be so deceiving. So easily I count the wrong of others against me and dwell in unforgiveness. Yet my greatest error is my sin against you. You who have all the right to hold it against me, but you have made a way for me to be forgiven through my trust in you. I pray that you will give me sincere remorse for my sin and that you will extend your forgiveness and kindness over my sin. Jesus, I am assured through your word that you are my Lord who forgives. Jesus, my strength, I have come to the end of my own strength. It feels as though I am fighting a battle that is much greater than I am. So often I count on my own strength to lift me out of the pit. But I realize that it is when I am at my weakest, Lord, that your power is made clear and perfect in me. Forgive me for counting on my own strength when you freely offer me yours, Lord. Please strengthen me with your might. Increase my faith as I lean on your strong shoulders. Help me find the strength for the difficulties that I am facing, Lord. Let it be my testimony that you have carried me through and strengthened me even at my weakest of times. For I am assured through your word that you are my strength. Jesus, my protection, I live in a world where hurt seems inevitable. Whether physical, emotional, mental, or even spiritual, Jesus, I pray for your gracious hand of protection in every part of my life and in my day-to-day life. Would you keep me and your body safely in your hand and give me discernment in situations that I should remove myself from and the courage to do so? For I am sure through your word that you are my protection. Jesus, my source of wisdom, I've been living through one of the craziest times that the world has ever known. There's so much fear all around. Where do I go? Who can I see? When will things go back to normal? These are questions that plague my mind, Lord. I know that I am susceptible to falling ill, and that even when you are as safe as you can be, you're still not invincible. That's why I pray, Lord, that you will help me guard myself by being wise about my actions. Would you put a hedge of protection all around me from any disease or illness? Help me grow in strength and health, that I may serve you with all that I have. Jesus, the giver of all gifts. In a world where it is all about self-gain,
My prayer today is that you will lead me to look outward instead of inward. When it is so easy to become self-involved, and I forget that my safety is not in what I own, but in who I am, it reminds me of the truth. Remind me of the gift and giving, Lord. Your word says that it is better to give than to receive. Would you mold my heart after that principle? When I am prone to cover for myself while those around me lack, make me aware. More than anything, Lord, make me a giver that gives away cheerfully, lovingly, and with great gratitude that I get to share in the gift of giving. Jesus, my Savior, I know it's only human to doubt whether you are there or if you are real at times. People speak of their relationship with you, but Lord, I want to know you for myself. Sometimes I don't know how that could even be possible. The knowledge that you, the God of the universe, care about me can't be fathomed, yet you do. I don't know all the answers, but I desire to know you, Lord. Help me see you as you are. Teach me about your character, who you are to me as my Savior. Reveal yourself to me, Lord, that I might grow in relationship with you, knowing that it is true and it is personal between you and me. For I am assured through your word that you are my Savior. Dear Jesus, hear your church, your bride. Amen. Gabi sa tanan, mga idol, na-encourage to mo na manindog kita sa atong pagsugod sa ato ang prayer meeting. Amen. Yes, Lord, we thank you, Lord, na anaa kami kuptan nga saan ni mo madilig mi angay mabalaka kay ikaw anaa gayod Ginoo. Amen. Hallelujah. Dungan kita sa pagdayeg sa atong buhing Dios. Because
Ginoo. Andam kami mo atubang kanimo na mudayig ug among ihatag ang 100% Ginoo sa pagdayig ug pagsimba kanimo lamang o Dios. Kay gusto namo Ginoo na amo gayong matagamtaman ang imong grasya kanamo na aduna ka sa among kiliran o sa angayan kagayong dalaygon angayan kagayong simbahon Ginoo. Karon mga igsuon atong ipahilo na ang atong kaugalingon ug taimtim natong hatagan ug pagdayeg ang atong buhing Dios. Hallelujah. Nais ko ikay maranasan kilos mo'y aking inaasam kat sa'yo tunay na kagalakan.
atong hatagan o kusog na palakpak ang atong buhing Dios. Hallelujah! Salamat kayo, Ginoo, o kita manglingkod. Okay. Thank you, worship team. Salamat sa manindot nga awit nga atong gi worship o gikanta karon na kagabhion. Okay, so lami pa unta magdiagno, lami magsigig kanta. Actually lami ganahan gyud ko anang magsigig kanta kay ang pagworship mang good, no. Isa pud na kapamaagi sa pagigistorya sa Ginoo, no, nga communicating God pud na siya. It's a way of communicating God. Og salamat kaayo kay bisan sa panahon nga katugnaw ang ulan, wala pud siya ning dayon. Kanina nag-inday-inday man to niya, murag nagsalamat kay mga alas tres ni undang ra gyud siya. Praise the Lord kay wala gyud siya nagpadayon, no. Og nakita pud nako ang mga katawhan sa Ginoo nga naagyud ta bisan gitugnaw. Tugnaw gud unta, lami magligid-ligid sa balay, pero buluhaton sa Ginoo og kalipay sa Ginoo atong ihatag sa iyaha. Hilabi na karon kay kanira mang gyud nga time, di ba, sa isa ka semana. Kanira gyud ang panahon nga atong pasidunggan, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios kaninga mga panahon. So ang gingon bitaw dito sa Psalms, ang ganina nagdevotional ko katong, although perminte namang gud nato ni siya madungog, no, pero sa Psalms 118 verse 1, give thanks to the Lord na for he is good, his love endures forever. So mga wala naman lang tangtanan, mga kinaunsa ang kalibutan, ang atong mga kuan, ang gugma sa Ginoo magpabilin yod kanato, di ba? Praise the Lord. Atong palakpakan ng Ginoo ana. Og karon atong andamo ng atong mga kaugalingon sa pagpaminaw, sa testimony sa atong kaubanan, atong igsuon. Kani siya, kuan na siya, bitiran. Akong tawagon, no, para di na sad magdugay. Tawagon ako sa Ate Emmy, no. Maying gabi sa tanan. Ay, natagaw na ko. Magpasalamat dahil ko sa Ginoog na ko kay kanang buhi pa ko bisan niagi na ang pandemic, tapos wala ko'y bakuna kay nagpabakuna ko, dili man daw ko bakunahan kay mag-trigger daw ang akong malignancy. Pero wala ko nagpadaog ato. Ako yung gisalig ang akong kaugalingon sa Ginoo, ningon ko, wala man ko ni mo gipatay pa sa akong cancer kanina noong COVID nga nagsalig ko sa imo, gihatag nako ang tanan akong pagsalig sa iyaha kay daghan kog mga anak. Kung sa ako lang kaugalingon nga kusog o paningkamot, dili siguro nako malahutay tanan. Mug akong pasalamatan pod ang Ginoo sa kinabuhi nga gihatag niya sa akong mga anak o sa pag-drive ni Dodong, protection niya. Pandemic man o wala, iya gihapon gihatagan si Dodong o grasya para makapadayon mi sa pagpa-eskwela sa mga bata, makakaon mi. O gahapon, akong pasalamatan kay nakita na namo nako, nasulayan nako nga sa akong huna-huna, dili gyud nako makaya nga makapa-eskwela ko sa akong anak. O gahapon, nakapaso na gyud ko sa City High. Unya, ninghilak ko kay wala ko nihilak sa kakapoy sa pagbinarog, nihilak ko pag-abot dito sa sulod sa dito na bitaw sa red carpet kay wala man ko na ko nasulayan nga makapasok ko kay wala man ko nakahuman og red one. Dili na ko na ikaulaw nga inana ba dako kayo inani day ang bation kung magpaso ta. Muna nga gipasalamatan ako ang Ginoo kay kanang nakakabot sa akong mga anak, walay ako ana gawa sa pag-atiman, paglabas ilang uniform, pagpakaon, kung naidungagon, ako silang lutuan, pero sa pagtudlo, wala ko ikatudlo. Kaya wala mo ko'y grado. Pasalamat ko sa ilaha, kananing kamot sila. Kana akong mga anak, ako ginang
ampuan ka ng inikatulog nila, nga tagaan sila kaalam sa Ginoo, kay wala gyud ko ikapanghambog, bati akong bana, dili man ingon nga, nagkuanag yun ko nga, ubos. Dili, wala mi nga human ba, kay mga Ingles. Dito ko sa Ginoo padulong, kay ang Ginoo makasabot, ugunsa ako isulti sa iyaha. Wala ko nagsalig sa akong kaugalingon, sa mga tao na ako'y ginapaampuan sa mga tao, pero sa Ginoo gyud ko nagsalig. Dihagid na ko na naproba nga kung unsa man ko kamaldita, unsa ko kalain daw ingon nila, pero ang Ginoo andam gyud ay mutabang sa amoa, sa atoa nga musalig sa iyaha. Og ako lang gyung paampuan na pud karon, kay padulong nami sa taas nga grado ba, maghisgot na ganig college, no, kay mukurog ko. No, sa tinuod lang, kay naman si Charina sa una, gipangutana ko ni Charina nga, Taimi, dili ka pa iskoy lag high school? Ay, dili siguro siya, uy. Labaw nag-college, mabot siya na unsa man ka, uy. Di ko kalimutana ba, patoy COVID. Di ko kaya na siya, pero niabot naman ginmiyana sa punto niya. Naanak ko'y duha ka high school, na ako'y isa ka senior high, na ay college. Bahala nang ginawa na, siya na'y bahala. Kay dili man ko niya pakaulawan. O akong ibalik ang dungog og himaya sa Ginoo, may gabi sa tanan. Praise God. Kuya, o gyud kay ni sa. Muna makaingon ko kani sa Timi bitiran, bitirana ni sa pag-atiman sa iyang mga anak, no. Kanang ang milagro ba ang Ginoo, kanya-kanya man gyud ang Ginoo naglihok sa tong mga kinabuhi, no. Pero saya hapod na part, grabe po ang akuang kanang ka-amaze gyud sa Ginoo, kay ang depende ra gyud na sa relasyon ninyo sa Ginoo. Kamura gyud na ang nakahibalo, di ba? So dako gyud kay nang kadasig, makalipay nga makita nimo ang imong kaubanan sa simbahan nga nagpadayon gyud, bahala nag magkinaunsa, itugyan lang gyud sa tanan ang Ginoo, di ba? So praise the Lord, kaayo no, kay naatay mga kaubanan nga sama ni Ana og inana gyud ka strong ang ilahang faith diha sa Ginoo. Okay, so padayon ta maminaw, kinsa pa may gusto, Alma? May gabi sa tanan. Salamat kayo sa Ginoo. Salamat lang, hinilak lang gud ko ba sa kamaayo sa Ginoo gud sa among kinabuhi. Feeding, praise God kayo kay sa pag open pa sa feeding, kanang wala man ko niingon nga Lord dili nako kaya, but kaya man ako na kay ang Ginoo mayo naghatag sa kuag kusog, kaalam, wala gid ko ang ipasigarbo ko dili, magpasalamat lang gid ko sa iya. While mangod mag ano ang feeding, actually gyud nagasuray gyud nagatinda gyud ko mabuntag, dili man kada adlaw, pero may matunong ana, pero ang Ginoo ginagabless sa kuha sa mo ang pamilya. Kaya kung trabaho gyud nagasuray-suray og pagkaon matag buntag, kanang suma na mo ginasuray na namo na before gud ko moadto, no, kanang manuri ko magampo gyud ko sa Ginoo kay Lord ikaw magatabang ni ana. Ma-miss ko sa kaayo sa Ginoo. Afterwards, pagkahuman mo sa feeding, na karon nag-ano naman po among balay, but ang Ginoo gihapon naghatag sa mga kusog, o kanang, kay kami-kami lamang good kung, kanang mag-work lang good kung nga malipayon, kay pangit man good ang mag-work ka nga walay kalipay sa Ginoo, kay ang kabugaton ba naasay mo ha, work with ano lang love, tapos ginakuan ako na kay, ako nang ginapangayo o ginatingwa sa Ginoo, kay as long as nag-tinda ko, dili na habang buhay nga magtinda ko ka for the future gyapon na sa mong kinabuhi ba, matigulang ko po ana, at least nagabayad ko mga is ana, wala na ko nagikuan, at least
nigbatigulan ko pensionada gyapon ko nana na, ako nang ginapangayo sa Ginoo munang nihilak ko ni barog ko sa inyong atubangan ug nagdayeg ko sa iyang kamaayo kanang as wife manggod ko kanang sa balay dili lang manggod ko mahimuyo kanang magtan-aw lang TV magkuri-kuri lang gud sa palibot ana usay gani magkuan kanang magkuri-kuri ko mag construction worker ko makitaan ko ni Linlin ingon nila dili ada nila kaya but ang Ginoo gyud nagatas ako kaalam nang dihagod nga ano sa pagpangusot construction sa mong balay dili na ko na ikaawlaw kay dili man na buhat pang babae pero actually nabuhat gid na ako na nang by nagres lang gyud sa Ginoo nya kuan kanang moana gud akong bana magpermiting ta karon permiting ta nakaprogram na nasa ko ang utok muna nga kanang nine anime tungod lang gid na sa pagpaning kamot nga gihatag sa Ginoo kusog kalagsik nga ay kaduha po na akong pasalamatan kay naay pribilehiyo ba nakaadto kog Eden kanang nag kumbaga nag question ko ba nga unsa kayay unsa kay naa sa Eden ana ba ay salamat Lord kay mo day ni nang dito ang Eden magud lapad kayo makita nimo unsa gid ang naa sa kinaiyahan ba 80 hectares ko didto ana tapos wow kanang nala lang ko ginakutlo dito gud nga kaalam pod dito nga well ko naga adto dito nya salamat pod kayo well adto mi dito ang protection gihatag sa Ginoo ug sa ko ang duha ka anak kay akong duha ka anak nabilin sa balay sila lang nang duha si Giselle 17 years old nya ikaduha is ano 13 but ang Ginoo gyud naga bless pod sa ilaha kay sa mga pag-uli gisaligan na mo ba nga Ginoo nagbantay sa ilaha lang duha lang na sila dili pagod mga midon dili pagod na sila pero nag-as na ano nagmonitor mi sa ilaha nya ikaduha ay katulo na kapasalamatan naabot na gyud ang muang kanang mga desired gud sa kinabuhi nga amo sa kanang sakin kay nagi ano man gud na as bag una sa gipa ilis na mo kanang with portahan nga praise God naabot na gyud sa kadugay atong kuan Domingo pero ako lang mga ikutlo lang nako ang mga positive lang ana dili nako ano mga kuan kay na sad baya pud ko ana kay dugay ano sa magina ma'am kanang tinuod na naa kay dapat ma'am na kay word of honor kay kanang mag ganaan ni hilak na gud ko sa iya kay ngano kanang kwaon man gunya ang items good unit na walay kuan walay kanang kwaon na niya ba tapos ibu kwaon yag birnis tagaan na mi pagka Sabado nya in kuma mang history baya nang sakyanan na baya kanang dugay ba saad daghan ang saad anra ana gud gani tapos kana pasalamatan ako ang Ginoo na nakinaabot na nya kuan ikaw patak pasalamat daghan kayo niya pasalamatan tungos ako ang luha nga gihatag sa Ginoo tapos atong kuan atong Sabado nag naay women's contest gani nya kuan matag barangay ang ako alang dito ginan ko ni Charina og ni ko ano apil gud ko sa women's ginan ko ni Charina og nila ni Katikarmi naay ano kanang contest daw matag barangay daw kanang tuluto ba unsay available diha mo rilutoon nya pag-abot ako sa kong kasing-kasing naagid ang obedient kanang Lord kanang naman ko'y kakayahan sa pagluto kanang ikaw lang magatag wala gid ko na ingon nga kanang nakuratan ana ko Lord na kanang muobey lang ko mudaog or mudili basta ni obey lang ko ana kanang tagaan ako kanang ang munulti ba kanang noo nya wala di ay dili ko gusto ana nung mugo lang ko naaman o premyo o wala pero mas maay better gid na ah pero naaman jud siya. Pasalamatan ako ang Ginoo kay akong mga kauban dito pag tan-aw dito kay ila sila may magdala igo lang man ni muluto wala may dalhon kun bali ang among kagulingon la among ay adto dito nya karon mo na nag-observe lang ko sa akong mga kaubanan ana akong kaubanan hala kulang lagi ni ang manggulay ana dili ta kay mo ana ingko nga kok lang gud ta usay na adiha kabalo bitaw nang judges ana unsa na adiha tapos kato praise God kayo kay ang Ginoo nang nag-bless sa mua tapos ni anak gani ang uji katong ano katong ganing tig jazz ana unsa day imong kuan ma'am asa day ka nagtrabaho nakita siguro niya ang ako ang mga decorator nga gulay ba himuon og nang anak gud gani para maging unique ang imong luto na kay something mga gulay nga
imo buhat-buhat man og flower ana anak god. Tapos iko lang kanang anak ko nga trabaho ko sa balay nya anak ko nga, after ko nganong nangutan man siya nga kuan asa dako nagtrabaho ko siguro nakita sa kuno na siguro nakita siguro sa kuan kuan kanang nilutuan but I'm praise God kay nakadaog gid mi ato ya, may na lang. Salamat kaya sa tanan ang tanang kadaogan ibalik nako sa Ginoo may gabi sa tanan. Amen. Kuya ni si Alma pud. Actually kaning life mong good ni Alma is a good steward gud di siya. No masaligan. Actually masaligan man gud ang tanan pero kanang makita mong good ang ano mong good ang key mong good diha is ang imong heart, di ba? Kung unsa ang nasulod sa imong kasing-kasing, mugawas na sa imong mga buhat, di ba? O musugot ba tana o di agree ba tana? Amen. Kay actually kaning life pod nila Alma, nila Bubong, siguro sa makakaya pero ako dili na ko kaya. Di ba? Lahi-lahi mang yung taog mga strength. So lami magsigig paminaw no og mga testimony. O kisa pa ay gusto as if prayer. Okay. Kuan ka nang nagapasalamat ko sa Ginoo na kay kanang sa mga tao gud nga yang gagamit sa kong spiritual journey nga nag-grow ko diri nga church o kanang ugma pod kay moving up na namo og kani jud akong lastly mo jud na akong pasalamatan kay kanang ako uncle god kay kanang gidiabetes wa kanang nagay sakit kanang nagubag yan til ba nga kanang ana bago lang gud ko nang gingon nga pwede na ko siya appeal sa prayer meeting item na kanang baskin unsa gud nang bidisen ang kanang gamiton niya kanang sa tanan nga tambal gud gigamit niya kanang ang prayer nang jud ang nag-heal gud like kanang maayo jud kanang kinsa ra gud niya kanang maayo gud kay ang Ginoo nga daghan namo kay tambal gigamit pero lahi ra jud babasa ang Ginoo gud nang mag-work kay kanang pag-ampo dahin ba kay kanang pagkamusta nga, kamusta naman ka di, like kanang okay, nagad kayo, like kanang na-worry na dyan kami ato, mamo dyan na, no? Nagpasalamat ko sa kamaayos sa Ginoo. Ah, okay. Human na dito pa. Okay. Dalayag yun good kayo ang Ginoo, no? Padayon good siya, padayon lang per kay ang Ginoo sad, padayon nga nagpaila-ila sa imuha, di ba? So ana lang ato ang kinabuhi kay unya sa 1 Thessalonians 5:17 siya nga ampo lang yud kanunay kay ang Ginoo gyud motubag sa ato mga pagampo, di ba? So napay isa murag last ha Daisy. Maayong gabi sa tanan. Una sa tanan no, ako ang gipasalamatan sa Ginoo kay akong mama is medyo na okay na siya. Di ko gusto mahilak. Actually, wala siya nagpakimo kay dili lagi gusto pud sa ilahang namang religion mang gud nila sa Seventh-day Adventist. Bawal sa ilahang unana. So gisalig nila tanan sa herbal na moto na nakita na ko kong mama tong pag-adto na ko last sa panakan, birthday sa ko anak. Kuan siya kanang, kita ko kusog na siya mukaon, tapos ano, kanang nagpagwapa na. Pwede na ako salamat nga, nibalik na kahilig mang yun na siya pagwapa. Unya, una po sa tanan, nagpasalamat ko sa mga tao, gani nga, nitabang sa kuha, unya, nitabang po sa pag-ampo sa kuang mama, and then, sa mga blessing nga niabot sa kuha karon, dako jud kayo kong pasalamat sa Ginoo kay dati. Gusto jud nako nga mo trabaho, pero di jud ko kakita og trabaho ba. Nagsige ko apply, wala jud ko, wala jud ingon nga na hard ko, wala ko gitawagan, pero
karon gitubag sa Ginoo akong pag-ampo nga kuan ka nang bali gigamit pod ang ako ang amiga nga maadto kuan na nga kuan lugara para pod nga kaya ang gusto man ko nga duha jud mi magtambayayong kay lisod jud kayo nga isara tapos mo na nga nagpasalamat jud ko sa trabaho nga yang gihatag nako og nakaano jud ko kanang naka-provide jud ko sa among mga panginahanglan og dako jud kayo pod akong pasalamat diri kay sa inyong pag-ampo para sa akong pamilya pag-ampo ninyo sa kuwang mama nga ni arang-arang na jud siya unta magpadayon to jud ni nga maokay na jud siya nga mabalik na siya sa dati kay sakit makita na sakit kay dughan manggod mama gud nya kuan kanang akong giusa sa ako ang gipasalamatan nga ang akong bana is murag medyo nagbag-o na siya so kadati manggod gahi kay na siya gahi na siya pasimbahon karon murag arang-arang na gud murag hinahinayon jud ako siya og kuan nga musimba jud siya tapos nakadesisyon na mi na kuan na sa una dili jud na siya magpakasal jud dili wala sa muha ang magpakasal wala mi nagdesisyon na kay lagi mas kuan kanang ang nasiyang huna-huna manggod basig pareha before na inana nag separated nana good so karon nakadesisyon na jud mi na mag-appeal mi o magpakasal mi sa mass wedding. Thank you sa Ginoo. Thank you jud nga gidungog ni akong pag-ampo jud kay mao jud na isa na ko sa akong yampo nga mahimutang mi among pagpuyo nga dili mura magbalay mura rag nagbalay-balay. So mao jud na sa una pag yun anak kong yampo nga mag-asawa na jud ang tawag namong duha ba. Sige sir. Maura sa salamat. Amen. I do. Okay. Kanina si Daisy po ang mga disciple ni sa home base ni siya no. Disciple nila Mylin. Tapos katong ihang mama di ay nga naay cancer. Mo po niya tong gina prayer item, ginaapil na to ni sila. Uno ay ginaapil na to yang mama. So praise the Lord no kay actually wala pa man gyud siya confirmation nga naayo na siya pero ato gyud ang i-claim nga by the power of God. No, magkita gyud ang milagro gyud sa Ginoo through prayer. Ana gyud kay daghan naman pud good tag mga experience ana diri. Pero sige lang kay ang Ginoo raman gyud ang nakahibalo sa tanan, di ba? Okay, so murag ganahan pa unta ko magpa lami pa man maminaw og mga testimony pero kay murag ang panahon is gamay lang so ato sang anuhon kanasayod ko nga ang matag-usa sa tua, daghan ka og kanang pasalamat, daghan og mga kadaugan no sa atong mga kinabuhi pero ato sanang itugyan sa tanan ang tanan sa Ginoo karon na panahon. So magampo ta no atong iduko ang atong mga ulo. Yes Lord God, dalaygon ka God sa walay katapusan Lord. Tanan mga pagpasidungog, mga pagpasalamat namo karon nakagabhion Ginoo, amo ang itugyan ngadto kanimo Lord. Ikaw Ginoo mahimaya niining mga kinabuhi sa imong mga katawhan nga kanimo lamang gayud nagsali Ginoo, wala nay lain pa. Lord, among itugyan kanimo ang amoang mga presensya, ang among mga kasing-kasing o gunahuna nga maminaw usab sa imuhang pulong karon Lord. Salamat Ginoo sa kay ikaw nagpabilin nga mahigugmaon bisan sa among pagkamakasasala o God. Ikaw Ginoo padayon nga nagpa-experience sa imuhang sa imuhang gugma Lord ngadto sa among kinabuhi God. Itugyan namo kanimo ang tanan karon nakagabhion, even Lord ang magdala sa imuhang pulong, ikaw mag panalangin kaniya, ikaw mag-abli usab sa among mga salabutan Ginoo while maminaw sa imuhang pulong. Aron, ma-apply usab namo o God ang imuhang pulong nga among nadungog. Salamat kayo Ginoo, ibalik namo kanimo ang dungog ug himaya ug dalaygon gayud ikaw sa ngalan ni Jesus. Amen. So ato ang i-welcome ang atuhang minister sa pagdala sa ihang pulong, Minister Michael. Maayong gabi. Musta na po mga ison? Kita na po ta? Torno na po na ako karon.
Musta naman ato ang kistohanon na kinabuhi? Padayon pa ba nagbarog? O naging shaky na? O basig na-collapse na, no? Basig kuha na lang ba? Kaning physical na lang diri ang present ba? Pang spiritual wala na. You know, kay na-collapse na dai. So karon na gabi mga ikso natong isgutan ang mahitungod sa foundation sa ato isip kristohanon, no? Importante ni mga ikso na sa atong paglakaw o sa atong pagbarog isip kristohanon, nadyo tay foundation, no? Ligon, no? Strong, solid na foundation ang atong gibarugan. Ang title sa atong mensahe karon, build your life on a solid foundation, no? Build your life on a solid foundation, no? Dire daw, recite daw, dire dapat. Build your life on a solid foundation. Dire daw. Build your life on a solid foundation. Amen. Ako nang ipa-recite sa inyo ha, kay tinuod lang. Ingon nila, after 24 hours, 70% daw sa ilang madungog, makalimot na, malimutan na ba? No? Kasi pamasin lang man na 30%, mapel ang title, na memorize, unta ganitong, na, para kung maka-encounter ta o dili maayo na mga sitwasyon sa itong kinabuhi, ma-remind ta ba na kailangan ako ni ibutang ang akong kinabuhi, no? Sa ligon na foundation. Para dili ta ma dili ma undang, no, dili ma collapse ang atong pagkakristohanon na kinabuhi mga igsoon. Ingon diri sa Mateo chapter 7 verse 24, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman ini may sama sa maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diya sa bato, no. Gidescribe mga igsoon ang ato ang kristohanon na kinabuhi sa itong pagtukod sa isip mga kristohanon, mura po itong nagtukod og isa kabalay, no? Na gibutang diya sa bato, no? Describe diya ba na nagbutang ta og pundasyon. Pundasyon muna ang bato. Ligon na pundasyon, no? Diya, ingon diri na kailangan maging maalamon ta sa pagtukod sa itong pagkakristohanon na kinabuhi. No? Ang itong kristohanon ba, kailangan ito sakto jud umalamon jud dapat lang itong pagtukod sa itong kristohanon na kinabuhi. Kaya importante ni mga igso na ligon ang atong pundasyon sa itong kristohanon na kinabuhi. Kaya mauni ang magunit sa ato sa panahon na adunay mga bagyo, mga trials, mga pagsulay sa itong kinabuhi, mauni ang magunit sa ato na dili ta mo-collapse, no? Dili ta mabagsak ba, dili ta mawala sa itong pagkakristohanon. Mauni magkarga sa ato, magkarga sa atong kabugaton, no? Ang weight ba, mauni magkarga, murag literal ba na pundasyon ba, no? Kanang pundasyon makita na itong building, di na ito makita ang pundasyon na isilalong, pero ang purpose ana mga igsoon, mauni nagunit ana ang na building para dili magpabilin siyang tindog, ligon. Siya po nagdala, naggunit ana, na nagpasan ana kana na building, kanang pundasyon. Mopo na sa atong kristohanon na kinabuhi, dapat aduna tay pundasyon sa atong kinabuhi para panahon sa adunay unos sitwasyon na dili maayo, mga trials, mga pangitabo na atong ma-encounter, muna'y magpabilin, muna'y mugunit sa ato na dili ta makulaps, muna'y mupasan sa ato, sa ato ang kristohanon na kinabuhi, no? Labi na sa mga sitwasyon na dili maayo, say, wala na ba? Wala, mawadaan na tagkusog ba? No? Pero tungod kay aduna tay foundation na sakto, no? Strong foundation, solid na foundation, magpabilin tang magbarog isip kristohanon. Although ma-experience man nato na maluya ta, pero ang nakagwapo na kay pabilin tang ligon nagbarog isip mga kristohanon. Amen ba? Amen. No, maging wise ta, no? Kay gi-describe diri mga igsoon na daghan jud mga pagsulay sa atong kinabuhi. Diri sa verse 25, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusokoso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diya sa bato, no? Importante mga igsoon na matukod nato sa bato, sa ligon na pundasyon ang atong kinabuhi. Kay gi-describe diri mga igsoon, dili lang isa ka problema ang atong ma-encounter sa atong kinabuhi. Ulan, napay kauban na baha, napay hangin na muhapak, no? Mura itong ikanta na to ganina ba, na bisan kusukusohon sa mga problema. Ana, muna tinuod na ang atong kinabuhi, no? Na dili lamang gamay na problema ang atong ma-encounter. Dako na problema. Dili lang ordinaryo na ulan. Ulan na nag-cause og baha. Dili lang ordinaryo na hangin. Hangin na magguba sa atong panimalay. Magguba sa atong pagkakristohanon. Muna, gigkuan diri, muna, dapat tutukuro na to sa sakto na
pundasyon ang atong kinabuhi ng isip Kristohanon, mga igsoon. Kaya mga pagsulay, mga trials, mga panghitabo na dili maayo, may tabo yun na, no? Dili na na bago sa ato. Dapat dili na na bago sa ato isip Kristohanon, kay reveal na na sa Ginoo diri ka nato. Ingon diri sa Juan chapter 16 verse 33. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamong kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Pantoson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan, no? Wala ni gitago sa Ginoo, mga igsoon, na adunay pag-antos atong kinabuhi. No, wala ni gilihim sa Ginoo. Wala siya niingon na kumuduol ka sa kuha, kung dawaton ko nimo, wala kay problema. Wala. Siya mismo niingon na kita, mga Kristohanon, naadyo problema na muabot diri ka nato. Ang kalibutan, no? Kining kalibutan, grabe na pagkadautan. Atong ma-experience karon, mga igsoon. Ingon diri sa kuha, no? Makita nato kung unsa pagkadautan ang atong ma-experience. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Timan ikini sa katapusan mga adlaw, muabot ang mga malisod na panahon. Ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyos nun. Wala sila kaluoy, wala'y puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron, o garboso kaayo, palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. No? Grabe yung mga kadautan na ba? Diri sa kalibutan ba? Muna yung gidescribe mga igsoon, no? Kini na mga pagkadautan, muna ang ma-experience na to. Masinati na to mga igsoon. O muna ang maghatag o problema sa ato ah. Muna yung magdala o problema diri ka na to mga igsoon. Balik ko na to diri sa first one. Mabot ng kalisod sa panahon. No? Ang kaugalingon lamang kwarta, hamugiro, no? Ilang hunahuna ang ilang lamang kaugalingon. Kaugalingon na interest ba? Sa sarili ba? Napansin mo naman yung mga iso na nga nung nagpait na karun? Ha? Tungod nagmahal ang gasolina, di ba? Nagmahal po ang produkto. Asa managikan? Dito na, tungod na sa resulta na sa gira sa Ukraine o Russia. Kinsa may nagbuhat na ang Russia. Isa ka tao lamang tungod sa iyang interes, mga igsoon, sa kaugalingon interes na mailog niya ang Ukraine, tananta na epektuhan, di ba? Tananta, muna naglisod ta, muna experience to, paitan na, uy, saan naman yung sitwasyon karon? Mahal naman kayo. No, ang sildo, wala nitubo, pero ang pamaliton, paspas kayo. Epekto na sa usa ka tao na makasarili. No? Kita na epektuhan. Dili man ta, na yung mga problema, dili kita sintro sa problema. Murag bagyo ba? Na kung asa tong mata sa bagyo na lugar, mao to ang sentro. Pero napoy mga lugar na naapektuhan. No? Mopod na ato ah, na-experience karon. Dili man ta ang sentro sa problema, pero naapektuhan ta sa problema. Di ba? Muna, mga problema ba na binuhatan sa mga tao. Napoy mga mapahitason, hambugiro. No? Napoy mga anak na mga musukol o mga ginikanan, musupil sa ginikanan. Nalaba mo yung nailhanan ng mga ikson? O naka-experience na ba mo mismo sa inyong mga anak na nagasupil na sa ginikanan. Gireveal na sa Ginoo karon sa Biblia, no? Gireveal na sa Ginoo na mo na atong ma-experience mga igsoon. Grabe na mga anak na to karon, dili na pareha sa una, no? Sa una grabe mo respeto sila mga ginikanan. Ultimo corso di sila kabuot. Unsay gusto sa ginikanan mo ay matuman, di ba? No? Dili maguyab-uyab, walay bisita. Grabe ilang respeto, pero karon ay napagbuot ma. Buot-buot ka sa kuwang kinabuhi. Grabe na. Musukol na ang mga kabataan. Lahi na ang generasyon. Ngano man na, tungod katong una natong ibasa, muabot ang katapusang adlaw, no? Muabot ang palisod, malisod na panahon. So, nagaduol na ba? No? Samtang nagaduol ang pagbalik ni Jesus, muna ni naghahitabo na. No? Muna ngayon ni Apostle Paul daw, ang gigamit niyang term, nearest na, sayang time. Pero karon kay dugay naman to na time, nearer na jud ang atong kuan karon. Hapit na jud ug mo ni nang gawas na ni mga pagkadaotan ug nahitabo na, na experience na. Napadiri tigbutang-butang, no? Naka-experience sa mo na sa matong gi wali ni Pastor Marvin katong Domingo na sa life ni Himaya nagibutang-butangan siya, no? Gibutangan siya istorya ba na dili maayo ba. Tadyo mga tao pud nga na, no? Grabe na mga problema ba. Problema pa ta sa tong kaugalingon, financial, problema ta sa tong pamilya. No, relasyon, pag-abot sa simbahan, problema po ta relasyon sa sulod sa simbahan. Tanan ng mga problema na,
tungod sa mga tao na kini gi-describe diri sa Biblia, no? Apa nang saon man ato na maging ligon, no? Na magkaroon ta og magkaroon tag strong foundation, solid foundation nga igsoon na kini na mga pagsulay, mga trials, mga sitwasyon na dili maayo, dili ni makatarog diri kanato. No, dili ta mo collapse ba sa atong pagkakristohanon ba? Gamito na to ang acronym na SOLID, no? SOLID, no? Ang tun-an na to ang dapat nato i-apply sa ato ang kristohanon para makabaton ta og solid na foundation para dili ta mo collapse sa atong pagkakristohanon panahon sa mga problema, mga trials, mga hagit, tentasyon sa atong kinabuhi. Una, strengthen your faith in God, no? Solid principle lang atong sundon mga igsoon. Strengthen your faith in God. Para dili ka ma-collapse imong pagkakristohanon mga igsoon, ipataas nimo, ipadako nimo imong pagtuo diya sa Ginoo. Amen ba? No? Usahay mga encounter tag dili maayo ba? Kailangan na yun na to, ipadako lang yun na to atong pagtuo sa Ginoo na nagasalig ta ba na ang Ginoo gamhanan na Diyos na akong ginatuhuan. Amen ba? Nagatuo ko sa Ginoo na siya matinul-anon, mahigugmaon na Diyos na sa akong, na akong gituhuan. Munang para maka-overcome ta sa mga problema, mga trials, mga pagsulay, mga butang-butang, may siunsa mga kwan, saligi. No? Ipadako ay mong pagsalig sa Ginoo. Na naako'y gisaligan na Ginoo. Dili ko pwede na matarog, madiscourage, mubiya sa akong pagpangalagad, tungod lamang anang sitwasyon na dili maayo, kay nagatuo ko sa Ginoo. Gamhanan ng akong Diyos na akong gisaligan. Ingon sa 1 John chapter 5 verse 4, kay ang tanang anak sa Diyos makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo, no? Ano lamang kana mga trials, mga sitwasyon na dili maayo mga igsoon, mabuntog nato na pinaagi lamang sa atong pagtuo diya sa Ginoo. Amen ba tanan mga igsoon? Grabe na mga panghitabo sa kalibutan karon. Grabe na ang mga sitwasyon nato na ma-experience. Labi na ka sa mga ginagamit sa enemy, ng mga duol sa itong mga dughan ba? Muna yung ginagamit para ma-destroy ang atong pagkakristohan nun, no? Para ma-distract ta ba? Para mamatay ta? Maundang ta sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Muna kailangan na ito bitbiton kanunay ang atong pagtuo diya sa Ginoo. Dakoon na ito ang atong pagtuo diya sa Ginoo. Kaya maulang na ang makatabang diri ka na ito. Epistle chapter 6 verse 16, dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa, no? Grabe ang ginabuhat sa yawa sa ato ba isip mga Kristohanon. Dili lang ordinaryo nang pana yang gamiton, pana pa jud na naay kalayo, no? Para sure jud niya ba na kung maigo ta sigurado na mamatay jud ang atong pagkakristohanon. Pero gi-remind ta diri mga igsoon na dalo na to ang taming shield na to ba sa atong pagtuo diya sa Ginoo para kung unsa man ang atake sa yawa. Kasi kinsa man ang gamiton sa yawa mga igsoon, dili ta madutlan. Amen ba tana? No? Kay dako ta og pagtuo sa Ginoo. Gamhanan na lang atong Dios. Dili ta dapat mabalaka, dili ta dapat mahadlok kay naa ang favor sa Ginoo. Kay matinud-anon ang Ginoo na akong gisaligan ug akong gituhuan. So next, obey the word of God, no? Padayon lang kan magsunod sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Ingon diri sa mga unang hari, chapter 2, verse 3, tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Diyos, sunda ang iyang kabubuton, o tumana ang tanan niyang mga sugo, o ang hukom, sumala sa naisulat sa balaod ni Moises, aron mulampos ka sa tanan mong buhaton, bisag asa ka paingon. No? Gusto ba nimo na mulampos ang imong pagkakristohanon? Na mapinis nimo ang race sa pagkakristohanon? Tumana ang pulong sa Ginoo, no? Eh siya lang ang maghatag og mag-bless ta to ba na mulambo ta, no? Baskin asa ta maadto, baskin asa na sa larangan sa tung kinabuhi mga igsoon, sigurado na mulambo ta, di ba? Amen ba tana? Sunod, live a life of righteousness, no? Pagpuyo sa kinabuhi na matarong ya lang, no? Importante na mga igsoon, isa sa pundasyon na dapat natong buhaton para maligon ng atong kristohanon na kinabuhi, magpuyo ta sa kinabuhi na matarong. No? Bisan sa mga sitwasyon na dili maayo, mga trials, mga hagit, mga igsoon, response lang yun nato, maayo lang yun gyapon. Amen ba? Dili kayo response na dili maayo, musukol ta, o malihis na ang atong pagkakristohanon, madaot na ang atong testimony, isip mga kristohanon.
Ingon diri sa taga Efeso chapter 2 verse 10. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diya kang Kristo. Jesus aron magbuhat kita og maayo nga maoy tuyo alang kanato, no? Salmo 34 verse 15. Bantayan sa Ginoo ang matarong og dunggon niya ang ilang pagtuaw. O sa lain version dunggon niya ang ilang paghilak, no? Nala lang, no? Magbuhat lang tag maayo mga igsoon. Bisan sa mga sitwasyon usay ma-discourage ako ba? Unsa naman ni Lord? Grabe naman ang sitwasyon na akong ginatubang. No, lami na kay react, lami na kay sukol. Pero ginatubag sa Ginoo mga igsoon ang itong mga matarong na mga tao. Itong padayon lang na nagabuhat og matarong, no? Kay ginatubag sa Ginoo. Ana lang, no? Sa kung naa ang Ginoo sa tuwa, walay problema na kay naa ang panig diri ka sa Ginoo. No, naa ang panig sa Ginoo diri ka nato sa mga matarong. Amen ba? No, padayon lang ta sa pagbuhat og maayo. Matarong lang, no, dili lang ta mong response og dili maayo kay naa ang favor sa Ginoo diri ka nato. Amen ba tana? Next, involve God's ministry, no? Isa po din na makatabang sa ato na maging strong foundation. Strong ang atong foundation kining involve ta sa ministry mga igsoon. Kay kining pag-involve sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon. Namo gyud time na ma-discourage ka, maluya ka, pero kung tungod kay naa ka sa buluhaton sa Ginoo, mo ni magtabang simuha na mubarog ka ba, no? Lami na kay mo surrender, lami na kay mo biya, pero kailangan ko mubangon kay naa koy ministry nagigunitan, naa koy ministry nagiapilan, naa koy mga tao na naga-look up sa kuha, na nagatao na tao nagi-assign sa kuha sa Ginoo. Tumo na makatabang na sa tuwa kung involved ta sa mga ministry sa Ginoo. Ingon diri sa 1 Peter chapter 4 verse 10. Ingon nga maayong pinayalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban, no? Padayon lang, no? Gitagaan man tag gasa sa Ginoo, managlahi-lahi na gasa. Gamiton nato na sa buluhaton sa Ginoo. Kay mao man ang purpose nato isip Kristohanon. Amen ba? No? Kay gisugdan man ni Jesus, no? Dili kumpleto ang aton pagka-Kristohanon mga igsoon kung wala kay ministry. Kay si Jesus mismo ang nag-una ng ministry. Karon nibiya naman si Jesus sa kalibutan, kita ang gi-assign ana na mutiwas sa ministry ni Jesus. O kung naa kay ministry mga igsoon, makatabang na dili dayon ka mo biya ba sa imong pagka-Kristohanon. Dili dayon ka mamatay ang imong pagka-Kristohanon kay naa kay buluhaton na involved, no? Naa kay buluhaton, naa kay obligasyon sa buluhaton sa Ginoo, no? Tanaw nimo ng mga tao mga igsoon na paspas kayo mo biya sa simbahan, paspas kayo mo biya sa iyaha pagka-Kristohanon, mao na ang mga tao na walay involvement sa buluhaton sa Ginoo. Sayo na lang kay sila mo biya ba kay wala may makompromise. No, bahala mag-compromise ilang kaugalingon, wala may ministry sila gibiyaan. Pero kanang mga tao, mga Kristohanon na involved sa ministry, bisan kunsa mga pagsulay, padayon lang yapon tungod kay naay ministry na sila gigunitan. O anakagwapo ang mga igso na padayon lang ka, no, mulabay raman ang mga unos sa kinabuhi, ang nakagwapo diya kay padayon lang yapon ka nagbarog sa ministry na imong giapilan. Amen ba? Sa di, develop intimate relationship with God, no? I-develop nimo ang mong relasyon diya sa Ginoo, no? Isa po na makalig-on og pundasyon sa tong kinabuhi isip Kristohanon kining relasyon nato sa Ginoo, no? Mo ni ang mga materyales mga igsoon na atong gamiton sa pundasyon na mahimong lig-on ang pundasyon na atong ginabuhat kining isa sa relasyon nato diya sa Ginoo, no? Makigrelasyon man ta sa tong mga kaubanan, pero dapat number one na makigrelasyon ta diya sa Ginoo jud. Kay kini ato mga kaubanan, bisan gani sulod sa tong palimalay, dili man ni mga perpekto, makabuhat ni dili maayo. Sama po ni kanato, makasala, makaistorya og dili maayo, makabuhat og dili maayo. Muna kung diya nakasentro ang imuang gugma sa mga tao, dali ra ka mapukan, dali ra ka matumba, dali ra ka ma-discourage, no? Dali ra mawala ang imong pagka-Kristohanon. Muna dapat mas ipalabaw nimo ang imuang gugma diya sa Ginoo. Kay bisan pa mga kinsa na mga tao na nakapalibot sa imo, bisan pa magkinsa na nang hawa sa pagpangalagad sa Ginoo, bisan isa ikaw na lang isa na bilin sa pagpangalagad sa Ginoo, padayon niya pong kamubarog isip Kristohanon tungod kay mas labaw ang imong gugma sa Ginoo kaysa sa mga tao na nakapalibot diya kanimo. Amen ba? Munang i-develop ang imong relasyon sa Ginoo mga igsoon, no? Dili lang kay naata diri sa simbahan, nagabuhat ta, makita-an ta diri sa simbahan, pero ang tinuod
ang atong pundasyon na relasyon sa Ginoo wala, no, mo nang dali ma-discourage dayon ta ba, masawayan lang ta, mubiya dayon ta, ma-discourage dayon ta, ano man wala man tay lalom na relasyon diya sa Ginoo. Ingon diri sa katapusan verse, no, higugmaa, no, sa Deuteronomy chapter 6 verse 5, higugmaa ang Ginoo nga inyong Diyos sa tibok ninyong kasing-kasing kalag o kusog, no. Importante mga igsoon na higugmaon jud nato, number 1 nato higugmaon ang Ginoo jud, no. Dili itong mga itong mga leader, dito mga itong mga tao, mga disciple, bisan gani sa itong itong pamilya, itong mga anak, itong partner nato, mas labaw jud ang atong gugma diya sa Ginoo. Kay kani sila mga kani mga tao na nakapalibot kana to, mapakyas mong gani sila, og kung mga kasintro ang atong gugma sila, mapil punta, mapakyas po ang atong pagkakristohanan. Imi mataan na mga igsoon. So kini na mga materialis na gihayag sa Ginoo, no? Mo na gamiton nato na makapundasyon ta og ligon, solid na pundasyon mga igsoon. Kay dili lamang isa ang kailangan natong materialis para mabuhat ang pundasyon, no? Mura tag nagbuhat og pundasyon diya sa building ba. Dili lang ingon na natay semento, pwede na, no? Dili kay nalantay faith sa Ginoo, pwede na. Dili kailangan natay sakto na materialis na atong gamiton para makabota og ligon na pundasyon isip mga Kristiyano. Og moto ganina mga igsoon, no? Develop nato ang solid principle sa atong kinabuhi. Kay pinaagi ana mga igsoon, sigurado na maligon ang atong Kristiyano na kinabuhi. Sa bisan unsa man mga sitwasyon, trials pagsulay sa atong kinabuhi, padayon tang mubarog sa atong pagkakristiyano. Amen ba tana mga igsoon? So mo lang mga akong i-share ya kanimo sa kaninyo og may gabi kaninyo og dalaygon ng Ginoo. Thank you, Minister Michael, sa solid nga pagwali sa pulong. Karon nga sulit po do, sulit kaya itong mga nadungog, nga testimony, nga makahilak o makapasalamat kita sa Ginoo, sa kanta, nga makadayig kita sa Ginoo, o sa pulong nga atong nadungog karon. Solid o sulit. Amen. Glory to Jesus. Padayon kita. Padayon kita diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay madasig ta ba? Madunggan ato mga testimony ng mga milagro sa Ginoo. Kinsa may dili madasig niya na. Amen. Kita nato ang atong Ginoo buhi. Amen. Our God is alive. Makita na ako ni si Sister Amy. Muingong yuko, God is great. Hallelujah. Pag makita na ko imong mama, ano, Daisy, maingon po ko, God is gracious. Hallelujah. Oh, dunggan pa nato si Pearl. God is good. Amen, no? Maayo yun ang, ano, pero ang pinaka, ano yun na ko, si Alma. Sample, ha, Alma? Sample sa luto. The Lord is good, ha? Huh? Oh. Walay bitsin. Dapat walay bitsin. Walay magic sarap kay naay blessing sa Ginoo na. Mm. Sunod na akong paminaon si Carmen. Huh? Hallelujah. Glory to Jesus. No, mauna diyang ano. Ha? Huh? Oh, back up there. Mauna, basta nag-alagad ta sa Ginoo. And I'm so happy to see our young people helping our, ano, helping our Sunday school teachers prepare our Sunday school rooms. Okay? Medyo kahilakon ko, Brad, kaya kong tubig. I'm happy sa imong ginabuhat. You have a servant mindset. Glory to Jesus, no? God is good. And
I hope na padayon ta ani nga magdinasigay, mag-share sa what God has been doing sa atong kinabuhi. Kay, you know, our life, kung lang ni limited ba? Ang Ginoo, dako kayo. Ang iyang mapakita sa imo, gamay ra, kay gamay ra man ka. Pero, kada usa, na ay mga experiences sa dako nga Ginoo, niya i-share na to na, ah, makita na to ang katibukan kung unsa gyud kadako ang atong Ginoo sa tagsa-tagsa na to katestimony. Pero kay kulang man ang oras sa mga gisulti ni Kwan, ni Linlin. Sa sunod na pod. Amen? Carmen? Sa sunod na pod. Ikaw ba, mag-testimony? Kaw gyud, oh, mag-ampo na kita, no? Atong, let's go to prayer. Iyan po na ito si Presidente BBM nga maayo na siya gikan sa sakit nga COVID o walay dugang nga sakit ang mahitabo kaniya kundili pag-aayuhon siya sa atong maluloyon nga Ginoo nga tagaan siya o maayo o taas pang kinabuhi para makaservisyo sa atong nasod o sa atong katawhan diri sa Pilipinas. Ingon sa Bible, let's pray for all our leaders, even our national leaders. Let's pray for our president. Let's go to prayer. Iyan po nato nga dili na mupadayon pagtaas sa kaso sa sakit nga dengue o COVID-19 o ang mga sub-variants ni ini diri sa atong nasod kun dili mapanalipdan kita sa Ginoo sa mga kalain-lain nga balatian o sakit. Okay, nagaingon sa news kandaw kaso sa dengue. So mag-ano kita, ampo kita nga matay ang mga lamok, I mean, mawala na, dili na pa daghanon sa Ginoo, no? Especially garon nga ting-ulan, no? Atog yung limpyuhan ng atong mga paligid o ang atong mga anak, atong iampo kanunay. Kaya usually ang mga ginadali maano sa dengue ang mga bata. O kining pong COVID-19, kaya nagataas po ng kaso diri sa atong syudad. Let's go to prayer. Iyan po nato nga maundang na ang pagkailap sa sakit na swine flu sa mga baboy o sakit sa mga langgam na bird flu aron dili magkulang ang supply sa karning baboy o manok o para dili maglisod o magmahal ang mga karne sa merkado diri sa atong nasod. So, naay mga ano no, naay mga lain po nga sakit. Swine flu, although pasalamat si Pastor Marvin ini kay maggulay-gulay na ta.
Pero mo mahal man gyapon kinahanglan gyapon og mga Ricardo brad. So o kining bird flu. Mahal pud ang manok. So atong iampo nga manok ba atong sudan siguro nya pero atong iampo nga walay mga flu ning mga baboy manok. Na dili ni mo daghan pa kung dili ayuhon sa Ginoo, pawaon sa Ginoo ni mga sakit na ni. Okay? Let's go to prayer. Iyan po nato nga tagaan o kaalam o malasakit sa atong Ginoo ang tanan mga nagatrabaho sa gobyerno sa pagpangita o pamaaging mapaubsan o makontrol ang pagtaas sa mga panaliton sa pagkaon o petrolyo. I was listening to the news and I'm happy na nakita na ako ang priority items nga ginatagan og pagtutok sa gobyerno nga labi na ang food supply, food security and kining pong energy supply nga dili gyud magtaas kay apektado ta tanan, no? Kung mutaas pa gyud ang petrolyo, siyempre magtaas pud ang bayad nato sa kuryente and everything and mga prices sa commodities. Mayon tag mutaas pod ang mga grado sa mga estudyante. So let's pray kay the Lord will guide our leaders who are put in position to think natagaan sila kaalam paubsa nila makontrol nila. And I think naay way to find another source sa petroleum. Makontrol na to ang pagtaasa. Nagpasalamat kita kay niubos ang ano diesel, no? Diesel ba itong imo brand? O blessed ng sakyanan kay pag-abot na niubos. Praise God. Padayon pa mo ubos pag yun, no? So let's pray to the Lord na the Lord will give wisdom to our government leaders as they manage their agencies for the betterment sa atong katawhan. Let's go to prayer. Iyan po nato nga padayon, matagaan og ayuda og hinabang ang mga naglisod nga tao og trabahante, labi na ang mga pangpublikong driver para mabalik ang paglagsik sa panginabuhi sa katawhan og sa atong ekonomiya. Nga mapadayon ang ayuda sa gobyerno sa pagtabang sa mga naglisod gyud nga mga pamilya, mga
tanan mga driver, public utility drivers, apil na ang mga nasa naga-tricycle, na the Lord will move our leaders kaysa maadto lang sa corruption, no? Matabang sa katauhan. Okay? Let's go to prayer. Yan po nato ang atong nasod nga kini panalipdan sa atong maluloyon nga Diyos sa mga kalamidad. Sama sa bagyo, pagbaha-baha, linog, sunog, terorismo, pag-alboroto sa mga pagbuto sa bulkan o uban pang mga panghitabo nga magdangat o kagubot o dugang kalisod o kahadlok kanato isip mga katawhan sa atong nasod. So let's pray na the Lord will continue to protect us from calamities na that will cause sufferings and hardship, magdugang o difficulty sa atong panginabuhi. Diri sa atong nasod, no? Na ay mga panghitabo akong nadunggan sa news kanang mga floods, no? Grabe, even dito sa Banao. Let's pray nga ug sa patong buhawi sa Cotabato. So let's pray nga wala na unta may tabo na ana katong sa Cagayan de Oro pag buto-buto sa nasunog nga armory, no? We pray na the Lord will have mercy on us, kaluyan ta sa Ginoo. Dili unta may tabo ni usab dili labi na sa atong syudad para dili na ta maglisod. Okay, let's go to prayer. Iampo nato ang atong mga missionaries nga kanunay panalipdan o dasigon o gamiton sila sa Ginoo sa ilang buluhaton. Sama nila Makaspak family, si Brother Arvin, Sister Jensen o ilang mga anak nga si Vince o Adja. Ang Neri family, si Brother Elwin, Sister May o ilang anak nga si Halel. Si Sister Carol Lorbach and Sister Josette Silvosa. Let's pray and remember our missionaries in prayer.
itong iampo usab si Sister Dada Tenyeros o si Nice Tutor o si Pastor Cesar Kalamatan. Yan po pud nato ang atong 3-story multipurpose building project proposal sa Compassion nga ma-prioritize dayon ang atong application o matagaan og funding this year. Okay, na submit na nato ang akong ang kini nga proposal and according to tong project manager Levy ngon siya na iya na po daw ang gi-endorse. Ang ato na lang hulaton is pilion. Kay daghan man daw nag-submit. Pilion to nga katong atong proposal ma-prioritize. Hopefully within the year matagaan og funding. Maluoy ang Ginoo nga natay kining atong multi-purpose building. Apil na ni ang kitchen nga gina lingkuran ni Sister si Cecil. Nga bag-o, maayo para mas malamian pa ang iyang luto kanato, no? So atong i-pray nga matagaan kita og bag-ong maayo nga kitchen. Kay kini nga kitchen duha ni na ipalutoanan na pud say murag kantin. Kunya sa next level, ang atong proposal would be katong computer room sa atong mga estudyante. They can get, I mean, mag-assignment na sila yung mga ano, assignment o study, research. Diya, puno na ito nag-computer para sa ila. And then sa ikatulo, kuanto na mo, hagdaanan na mo ni Pastor Marvin Dili. Another meeting room, conference room sa para sa tanan. Okay, so let's pray for that. Mao nang gitawag na tong multi-purpose building, and of course katong higdaanan nila Wendell, oh, dere dapit. Duyan lang, duyan. Let's go to prayer. Yan po nato ang panaghiusa, panagsinabtanay o paglambo sa spiritual nga kinabuhi sa atong mga leaders o members o paglambo sa mga programa o ministeryo sa simbahan sama sa atong Sunday School Worship Service, Wednesday Prayer Meeting, and Bible Study Groups o Fellowships, Dawn Prayers, Feeding Ministry, Compassion Ministry, Worship and Music and Dance Team and Ministry, Online Ministries, Cooperative Livelihood Ministry, Sewing Ministry, Visitation and Care Ministries. Nga kini panalanginan o pagagamiton sa atong Diyos, nga mahimong tulay o suga sa mga tao nga wala pa makaila sa Ginoo o makahatag kadasig o paglaom sa katawhan para
sa kahimayaan sa ngalan ni Hesus Kristo. No, daghan na day tag ministry nga gibutang sa Ginoo. Ang atong pag-ampo nga maghiusa kita, magdinasigay kita, dili kita mag-away-away, kay dako kayo ang buluhaton, kung dili magtinabangay, mag-ampo kita nga mulambo pa kini nga mga ministry. Amen ba? Let's go to prayer. Yan po nato ang atong mga kaila o kauban nga naay sakit og balatian sama ni Sister Chelo Campo, Sister Carol Dorbach, Sister Mylin Rosa, Sister Luchi Villarreal, Sister Leia Kalumpang, Brother Robert Yes. O atong padayon pag-ampo si atong mama ni Daisy. Si pala niya? Ha? Dali, si Sister Dali, sir, na nga, padayon siya mag-make up, dasigid siya, maayon na gid siya, no? Para mag-anhi po siya dali, mag-testimony. Dalunin mo siya dali, ha? Patestimony na to sa kaayos sa Ginoo. Padayon na to, ampo, okay? Ayuhon sila sa Ginoo. Let's go to prayer. Yan po nato ang atong mga personal concerns. Ana pa? Before our personal concerns, let's pray for Sister Virgie Gukor, sister of Minister Jesse Moreno. Pray for healing from complication due to thyroid. So atong iampo si Virgie Gukor. Gukor. Gisuonin ni Brother Jesse, Minister Jesse Moreno, Bobong. Sige, ampo na to si Sister Virgie.
ato na pong iampo ang atong mga personal concerns. God, our Father, salamat sa imong kaayo, kanamo, salamat sa among nadungog nga mga testimonies, kini nagapaila Ginoo nga imo gayong ginadungog ang among mga pag-ampo. Salamat, Lord, sa pagdasig nimo sa amua, sa among espiritu, o among pagtuo, sa among nadungog nga pulong, o sa among pag-awit, diha kanimo. Lord, kami, Lord, nalipay, kaya imo kaming gidasig. Padayon na sa pagdasig kami Ginoo sa pagtubag niini nga mga pag-ampo nga among gihalad ya kanimo. Continue, Lord, to incline your ears to hear our prayers and allow us to see continually the answer to these prayers, O Lord, para mapakita padayon nimo, Lord, ang imong kaayo kanamo. Salamat, Lord. We give you thanks and we give you praise. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Salamat kaayo, Pastor Norman, sa pag-ampo na kami usab na kaampo sa among mga kaubanan. And thank you po sa mensahe karong gabi una na ligunan gayud nato ang atong pandasyon diha sa atong buhing Dios. Na bless ba ang tanan? Akong ginahangyo na manindog kita para sa atong offering. Inuod gayud mga igsuon na gipa-experience kita sa atong buhing Dios na anaa gayud siya kanunay. Sa iyang mga lihok, siya lang gayud ang matuman ug siya lang gayud ang maglihok niini sa atong kinabuhi. Dungan kita sa pag-awit mga igsuon. Hallelujah. Sambahin kita, Panginoon. Yes, Lord. Nais ko ikay maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam. Sa'yo ko lang natagpuan, tunay na kagalakan. Hallelujah. Nais ko ikay maranasan,
Father God in heaven, Panginoon, maraming salamat po ngayong gabing ito na imong gihatag ang imuhang wisdom, O God, na masabta na mo ang tanan, na karapat dapat gayon na liguno na mo ang pundasyon diha sa imuha, O God. Mananatili kami, Lord God, sa iyong harapan, sa pagdayig na mo, O God, kau lamang gayon. Karang gabi una, Ginoo, akong ginaampo ang amo ang pagkaon, na Lord, ikaw gayon ang mag-bless, O God, sa nag-prepare ani. Ikaw gayon ang maghatag og nourishment sa amo ang kalawasan sa pagkaon na mo. And Lord, sa among pagpamauli, ikaw gayon ang mag-amping ka na mo, Ginoo. Lord, amo gayong ginahalad ang amo ang kinabuhi, na ikaw gayod ang mahimong driver sa amo ang kinabuhi, na ikaw gayod ang magbuot, Ginoo, na among ialaw, Ginoo, na ikaw ang maglihok sa amo ang kinabuhi. Harun kami matarong, Ginoo, harun among mahatag ang amo ang pagdayig diha kanimo. Hallelujah. Atong hatagan og kusog na palakpak ang atong buhing Dios. Sa atong katapusang awit, kita mo awit, kay wala gayon kita'y dapat kabalak-an. Hallelujah! Dili kita mabalaka, kayang Ginoo, kanunay kauban nato.